mga pag-ampo. May gugmaon ug maluluyon nga amahan. Nagadangup kami kanimo nining panahon sa mga pagsuway. Ug among gihangad nga na kanimo ang among mga kaigsunan nga napiktahan sa kusog nga linaw. Among giampo ang ilang kaluwasan ug hatagi og proteksyon. Hupaya ang ilang kahadlok ug mga kabalaka. Liguna ang mga nangaluya. Ayuha ang mga samaran ug ang mga nawad-an sa ilang panimay. Agaka sila diha sa imong mahigugmaong pag-amua. Naghalad kami og mga pag-ampo alang sa mga simbahan sa amihanang sugbo nga naguba sa linaw. Dugay na kining sagrado nga mga dapit alang sa mga pag-ampo, paglaom ug dalang panan. Among giampo nga makabarog kini pagbalik, pagmatuod sa imong way katapusan nga pagpakig-uban kanamo. Dasiga kanunay ang kamanggihatagon sa kasing-kasing ug mga kamot aron pagtabang sa pagpahiuli sa kun unsa may nagahanaw. Hinaot nga kining maong trahedya makapapukaw alang sa maslawom nga panaghiusa sa imong katawan. Kaluoy ug pagtuo diha sa imong mga grasya ug panalangin. Amen. Mahal nga Berhen sa Guadalupe, patrona sa Sugbo, liguna kami sa paglaom ug panaghiusa diha sa gugma. Señor Santo Niño,